So karon mga barangay, nata i-prank no. Natog si Bay sa Buglat mga barangay. Ang hindi na mga barangay. Hoy! Tol! Hoy! Tol! Hoy! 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 Urong ka, uy! Uy! Tingnan tawanan gidaman makay. Bangon! Inom sa tubig ko. Inom sa Inom tubig! sa tubig. Buwa lagi ni. Nagbuwa. Inom sa tubig kay gidaman ka. Gidaman ka, uy! Sino ta? Mao na matugog kag busog. Matug ka ng saktos bitok. No! Sino tawanan na ay. Oh, Ah, sakit. Usaw na? tubig gali. Tubig yan, inom sa. Usa man eh. Kong! Hoy, Kong! Kong! Uy! Kong! Hoy, Kong! Hoy, Daman kay! Gidaman ka! Mata! Inom tubig! Naunsa may tao ni siya nga! Tawanan ay. Naunsa man! Oh! Naunsa may tao ni siya! Tum ne! Ha? Sama ne! Tubig na! Tubig good. Nanay, vitamins! Summa ng tubig ay! Tubig lagi na! Gisaya ka man yung tubig. Mahal naman ka ng tubig yan. Tapa! Sus, ayaw tubig! Busog ay naunsa may taon ka! Sen, tawanan ay. Siya nga. Mabalak ka taon minimo kung Sayang ka yung kanabuhay. Sayang. Magtarong taon. Gwapo ra ba yung taon ka pero yung gaba taon niya. Gusto ba ka magka-Gcash mga berkay? Di arain ini ni. So, sa inyo mga berkay, i-share lang nga video o kaning recently gi-upload ng mga berkay kanina ako tong nanghatag og buwak. Dapat ang inyong i-share kaning nga video o kanina. Dapat dohok ka. Nya i-share nyo mga berkay ayo kalimot sa pagbutang og hashtag Dodong TV. Mamili kog duha ka buwak mga berkay nga makadaog og 250 Gcash. So, yun. Share lang mga berkay.